Ako, broken family ko. Yan, kung sa kong asawa, hindi po naglain. O, ganun ako gusto nga, akong anak mo akong umagan, nga makabulag. Kaya naaginan ako. Pwede yung ato din yung istoryahon na tarong. Araw na yung makabulag-bulag. Naaman kay mali nimo, sorry kaayo. Hinumdumi permi be, wala ta kadapati. Gani ginagapos ta ka diretso inig magkastorya ko lain nimo. Thank you kayo kay ituring nimo akong anak nga imo ha. Saan taman kung wala naman jud, sorry kayo. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ng pusong nagmamahal. DM Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am kanang nakoy tuyo sa imuha, nakoy ihatod. Kato na yung bedsheet ma'am na i-order nimo? Shit? Oo, mag-video lang ko ma'am ha. Wala ko nag-order ng shit sin oy. Ha? Wala ko nag-order ng shit. Nagud na, nandala na mo. Gikan pa ni siya og Davao. Sa may nagkuha siya? Nagkuha na na. Wala, nakabutan nga nga pangalan sir kay Ma'am Rica lang ma'am. Deliver sa iya karon diri. Wala ba yan, sir? Wala kay order ma'am, namong gud sa imo, nakapangalan mong gud sa imo. Kila po na sir. Sir, Kila po yung kandidat na na. 1.8 lang siya kapin sir, 1.835. Kaas kita kayo. Cash gud ni sa sir kay. Wala bitaw, sir. Wala ko nag-order ng one, sir, with shit. Okay. Bago pa po ko na. Eh, kang wala na ko ani. Isa man ay balaan na mga. Wala naman good ani, Charles. Sila na ma'am. Bitaw ma'am, bedsheet bitaw na mong dala. Ha? Wala ko nag-order, sir, oy. Tanawa ra gud dito ma'am. Sa nagsukot nagbag-uwang tanan, katong di na ko ang sulod si mong dughan. Nganong wa ka kasulti sa sukot pa lang ako ra. Surprise! Happy birthday to you. Happy na way pagkalay. Happy birthday, baby! Salamat. So ma'am, mayong buntag, mayong buntag sa tanan. So ma'am, before day may magsugod, magpaila-ila sa amin. Kami di ay ang EM Digos Flower Shop. Lagi, flower shop. Og naami diri karon ma'am para ihatod ning sorpresa para sa birthday ni Bibi. So Bi, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usab og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So Bi, happy birthday. Sa imong wish Bi? Say wish ni mo na. Mabalik si Daddy Junard. Hoy! Anak lang ako ta. Wala na, ikot na. Say wish ni mo. Sa imong wish? Sige na, ingon. Dali ba kay kabalo Sige. sir? Tayo pa na lang ang kandila Bi. Kita Sige, ko pa. 1, 2, 3. Happy birthday, Bi! So, dito na lang ka nag-surprise, ma'am. Pangbuan sa ex. Ha? Ano ko imong ex ug So, ipadayon. ma'am, nasa message para kay Gio o para sa imuha? So, ingon niya, ma'am, para kay Gio. Happy birthday, Chris Gio. To the most special son to me. I wish we had many years together. Stay lambing. Stay good health. Miss ka na ni Daddy. And I love you always. So ma'am, ang iyang message para sa imo is mauni. Ug sa special nga babae sa akong kinabuhi. Sorry kaayo kung unsa man akong naistorya nimo. Hinumdumi permi be, wala ta kadapati. Gani ginagapos ta ka diretso inig magkastorya ko lain nimo. Kung naaman kay mali nimo, sorry kaayo.
Kabalo ka, daghan kog na miss nimo be. Sa imong mga lambing nako ug sa imong anak nga advance nimo permi ug sa atong mapag-adlaw nimo pagsabot nako lagi nga busy ko, wala ko kapag og time nimo. Every mag-share ko ka naka-about nako about sa imong problem, halos dili ko maminaw. Oh, sorry kayo be. I miss you a lot. Be safe every day and I love you always. So, ma'am, what ay ang message para sa inyo ha? Ako, dokit pamilip ko. Yan, kung sa asawa, hindi po naglain. Mga ganun ako gusto nga, akong anak akong umaga, nga makabulag. Ay naagi na nako. Pwede yun, ato din yung istoryahon sa taro. Para lang yun, makabulag-bulag. Nung na anak, nung sa mama ni mo. Ano pwede yun ibalik? Wala makatabahian ng mataabutan na. Na, so lang kung kuwan ka may sa ako kung naagiat. Sigildan ko tungod kaya akong asawa. Binuang lagi. Una, gusto na ko sila nga kung anong sir ka nang ulion sa may kabubuton sir ba? Kadili gusto makabulag-bulag bitaw. Kasi ako lang ikastorya ng bata ni Junior sir, mahal ako na kay butan man na, isa pa gito, ginapatan niya akong anak, kana, isa pa kung nga pagbulag na lang mo, kadi mo kasnabot, pero wala ginagig dapat sa utan na. Tingnan na kung ano ka nung uwak ko ni uli, yung trabaho mapugo sa Digos. Una nga, mura to sir, mamaya mo, ato istoryahan ko, basi-basi itong Junior. Kung istorya pa ngayon ako ka, sa Ginoo sir nga, ang akong apo in town, nag-agmay lawas, dahil kayong birthday mabot sa iyang kinabuhi sa kamong panahon. Permintin lang mahing lawas sir. Salamat po kayo sa inyong pag-deliver sa kuan. Okay sir, salamat po. Dun sa imong masulti kay Sir Jonard nga ihakang gi-surprise og para sa imong anak, imong panginaot para sa iyaha pa. Thank you kayo kay gituring nimo akong anak nga imuha. Sa taman kung wala naman jud. Sorry kayo. Salamat kayo ani nga surprise. Para sa imong anak ma'am, imong panginaot pa sa iyaha. Walang sir, tagayan siya maing panglawas kay like 3 years old naman siya sir. Wa siya kita siyang papa. Kay namatay. Anong kuan? Wan lang siya. Taga lang siya maing panglawas. Then alibayon lang ni Permi. Tingga kay sir ha, sa pagkatod din yung daria. So, kato lang ma'am? Kato lang ang masulti? Okay, B, once again, happy birthday! The picture. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola ang Digos Flower Shop lang doola